I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gisunong ni Michael ang iyang apuhan nga natuog na nahinanok ng pag-ayo. Samtang siya usab, tuwa kang Emily ang iyang hunahuna. Gibati siya og tumang kay ubos kang Emily, nga wa lang kini magpaybaw niya. Hangtod, nanumbalik sa iyang kawalingon ang pagsangpit sa iyang inahan kaniya og demonyo. Napunan ang gibati niyang mga kayubos ngadto kang mama niya ug mismo kang Emily. Wa niya kapugi ang paghilak. Demonyo. Demonyo usab ang gingan ni Mama Estela nako. Tungod siya nahitabo niya. Di niya ihanok na ako ang iyang kasilag. Dugo ko rin sa nautang tao ang naglatay-latay sa kong kaugatan. Kaliwat ko sa mga nautan. Sa demonyo. Pero dili na tinuod. Dili ko ingon yana. Dili ko dautan. Dili ko dautan, Ma Estela. Dili. Dili ko dautang tao. Magkama ako magmahal, Ma Estela. Bisan pa siya magipakita ang pagtagad ako. Mahal ko gihapon ikaw, Ma. Gimahal ko si Lola. Ingon man si Emily. Pero gimahal sab ka ko ni Emily. Hagto di ikayo na. Ilabi na karon nga, halos ko mamatay tungod sinahitabo na mo. Dili mahimong di may magkasulti. Dili mahimo nga di may magkita. Pugson ko si Lola. Nga mugawas na ko din sa ospital. Magyuna-hunaon gid kini si Rafi. Hapit mapuno ang karton nga gisudlan sa mga dilata. Naghago pa gyud. Gawa sa lamay ang pagkaon nga luto ng daan. May mga dilata pa gyud. Gusto ba ang akong anak og karne norte? Lutuan ko siya ini. Nagmata na. Day, may bangon na di ay ka. Magluto na ko sa atong pamahaw. Wa man ko to bagay. Pasagdan ko lang una. Nahiubos na. Nga wa lang may makapanamilit ni Michael. Dili ko lang una si hatagan og pagtagad. Misudog balik sa iyang kwarto. Wa man gid ko tinggi. Nagkamalditada. Ay, sabton ko lang una. Unsa kikasulti niya nga wa ko mananghin niya sa ospital. Walang galing may makasulti. Ug ang tanan tungod ni Mama. Kalit siyang nausap dihang miduaw si Rafi sa monte. Dili ko si aplihan. Di na ko tupakon. Nak, naibaw kung nagpaminaw ka lang. Gawas na diha, mamahaw na ta. Magkapahimbos ka, Ma. Nawalan kag may pamatasan. Maayo atong sapot. Kalit ka lang na usap. Mili! Day, sige na. Gigutom na baya ko. Gawas na diha. Ganahan ka sa akong giloto nga sudan. Paborito nimo, karne norte. Palag masakop ka na ako. Dili kumugawas. May nang mahipaw ka dako kung kahubos ni mo, Ma. Dili, sa ba? O sige, dili makakagustong makiksaw na ako diri sa lamesa. Ablihi lang, be. Kay dadon ko dihangin mo pamahaw. Sige na, day. Inday-inday pa. Bahala ka. Nagkamaldita na da. Gani gid ko to baga. Ay, unya ka na lang anak ka.
mamahaw sa ko. Mugawas ra ka kung gutomon ka na. Mingaw na sa gawas. Wala ko sangpita ni Mama. Ilakaw tingali siya. Susiyon ko, may kilakaw tingali. Hinayon ko kapli ang pagkain. Bakit si Mama sa sala? Ay, nga ka masamay. Masamad sa bukton. Maglisod pa ko kakaw. Gusto ang takong muduaw ni Michael aron pasabton siya. Nagdugo nga akong samad. Salamat, Marie, ha? Salamat. Di na si Mama. Musod ko dali sa kwarto. Aray. Emily? Oh, may gawas ka na gyud. Mamahaw ka na. Ha? Gusto ka na. Oh, nagdugo ang imong bukton. Imo ning sa nabukos kag pauli. Tanawa nagdugo nilang inuon. Ako na may baw ng pag-atiman, be. Gitudluan ko sa nurse nga nag-atiman nimo. Gamay ra ng samara, oy, naras bukton. Bebe, bilin ko diya. Kuhaon kong tambal. Nakahuwa mo kwarta sa imong ninang ni Marie Dulce ba? O bayran to na kusod sa tulo ka buwan. Kay dako-dako man ang akong nahuwaman. Iilis na ako sa apuhan ni Michael. Aron dili ta makautang o kabubuton. Tapang may anto tunol lapita. Dito niya pabayaran. Sa gikaingon ko na dili ko gusto nga makautang o kabubuton nila. Nya ka ng pagdawat ni mas mga hinatag ni Rafi. Unsa man na? Kanang mga dilata nga imported, kanang mga pagkaon, gidawat mo na nimo. Nakautang gyapon kag utang kabubuton ana. Ayaw na ko sumbali ka og sulti, Emily. Kontra man gud mo si Michael. Mong naingon ka ana. Unfair kay ka. Giluwas pa ko niya nya mo na ibaws ni mo ma. Og tuyo pa niya nga maluhas ka. Gipadagan unta kaniya. Og siya'y nakigharong sa mga holdaper. Una siyang gidunggab, unang gibunog. Gibunalan pa og bato ang uo. Gusto kong among-amungan sa mga salbahis. Tabangan unta ko nila. Pero nakig-away si Michael. Itabangan siyang bunog, gidunggab. Minalagani kay wa mamatay. Muna hinuktuki pag-ayo ma. Kung wa pa si Michael na rape na unta ko sa mga salbahis. Unya karon kontrahan pag hindi mo si Michael. Angay magani siya kaluyon ma. Basta kay gimahal ko si Michael ug mahal sab ko niya. Dili man sa tingali sayop ang akong gibuhat. Inahan ko. Og angay lang. Nga ako ang magpili og hustong lalaki alang sa akong anak. Sama kang Rafi. Kung musabot palang unta kini si Emily. Maayo gyud kaayo si Rafi. Nga siya mo ay mamahimo niyang boyfriend. Galante kaayo. Ug mitahod na ako. Komparar ni Michael nga dili magtingog-tingog usahay. Hilumon. Si Emily ra gyud ang nakauyon niya. Pero makigsulti gihapon ko sa apuhan ni Michael. O ibalik ko niya ang kantidad nga iyang gihinabang didto sa ospital. Kung may manawag na ko imiyat, patawag ka sa opisina. O sa ko bang cellphone. Sir! Padong na di ka dito sa opisina ni mo, sir. May hapiton pa ko. May duawon ko. Kinsay duawon ni mo, Dad? Pangag sa ilong. Pero bang nangutana ka? Dad, kasabot ko nimo. Gitripan mo ang babae nga naibgan ko. Dili ba? Si Emily? Kung muingon ko nga nautan ba Rafi? Wa baya ko'y kabilinggan sa kinabuhi. Gusto ka. Nakagusto ko ni Emily. Dad, layo o gintang ang inyong edad, oy. Ug angay sa kang masayod, may boyfriend na siya. Ako gani sa kong bahin, wa niya hatagig pagtagad. Ang iyarang inahan mao'y muabi-abi nako. Pero si Emily tuwa kang Michael mahigugma. Mo'y pagaing nun, Rafi. May the best man win. Bangag sa ilong.
Mao'y paliho ko ni Daddy ang gahom sa iyang kwarta. Pero nahibaw ko nga dili niya mada si Emily. O kinahanglan muliho ko. Samtang may higayon pa. Pabor na ko si Tita Norini, ang mama ni Emily. May number ko niya. Tawagan ko. Oh, kinsa man ka kini? Hello. Tita, Oh, Rafi. ako tita. Nanawag ko dito sa ospital. May check out na day mo. Oh, ari na lang siya magpakaayo sa bay. Nga naman hunta. Mo adto manggudunta ko. Mayo na lang kay nagsusi kong daan. Pwedeng mo anharon ko tita? Kuan, ayaw lang una karon, Raf. May pahoy pa nga akong anak. Bago pang nakatog. Kumusta na siya tita? Usahay, magmuo pa nga mo sakit ang iyang samad. Pero mawa raman sad ang kasakit. Sunod higayon na lang ari sa bahay, ha? Pahibaw lang aron maatiman ka. Okay tita. Salamat. I-regards lang ko niya tita ha? Okay, sige Rafi. Bye tita ha? Bye. Buot ang gid si Rafi. Og nagpakabana sa kahimtang ni Emily. Morning la. Ay, morning, apo. Sa'yo da kang nagmata. Sorry nga, dugay kong nakamataon saon nga. Dugay kong nakatuog gabi. Okay lang lang. Ako tawan ti ka og gatas o na ha. Kigutom na tingali ka. Magpalit lang ko og pagkaon dito sa kantining ospital. Minom na ko gatas lang. Ha? Nangunay kag utaw og gatas? La, di na ko batang gamay. Okay na akong gibati ni Higayon ha. Gusto na ko nga manguli na ta. Dili pa, Michael. Paabot untang hukom sa imong doktor. Nag-ungaw ka baya sa kamatayon dihang gidaka dinhi. Salamat na lang kay naluwas ka pa. Dili pa akong panahon lang nga mamatay. Panagsama mi si Emily. Dili pa among panahon nga mamatay tungod sa mong gugma. Michael, apo, nakasabot ko nga nahiubos kaayo ka sa pag-check out nila ni Emily nga walang gani magpahibaw. Pero may rason lang tingali ang inahan ug anak nga nung ilat og gibuhat. Tingali may mga gibuhaton si mama na dito sa ila nga wa na maatiman ug way tao usab ang ilang kaugalingon. O tingali na hinungdan. Pero nagpahibaw lang ta siya la. Bisan og iya na lagi tugon sa nurse ba nga nagatiman niya. Pero wa niya buhatan lula. Gusto na sa paghuna-hunaan na dong. Masul ka lang. Ako mismo ang makisulti sa doktor la. Gusto kong mangulit na ta. Michael, ayaw ko't pagtuman sa gusto mo. Agdun ta ang doktor. Ayaw kong supakan lula. Ako'y tagtungod sa kong lawas. Mupauli ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!